Lulutuin nato niya na. Ginataan nga ito. Init at lulutuin niya na. Itat yan na lulutuin. Iito. Ano tinglis ti ito? This is it. Ano man ko no? This is it. Gato kita tuno. Tunga imbaso. Tuno. Aside ang tulo ato kita ikaduha mo 1 glass nga ikaduha nga pag-ato. Second extra. Rasta bawang. Luluto na kita.
mantika para panggisa. Una tayo gigisa sibuyas para mahamot siya. Turnip unique. Improvised. Turnip. Sa bawang. Crushed bawang. Sibuyas. Sunod sa ang turmeric. Then, ibubutang ta ang iito. Bubutang ta ang ikaduha nga extra. Tapos Matay. maad kita yung asin. Dahon ang turmeric, dulaw. Ang dulaw. Sili-sigang para marang-harang. Lulutuin ta mga 5 minutes. Express. Ibutang ka na ang hato. Butang tan kakang hatok. Tuno ang tuno. Tapos butang itatharang para medyo maharang-harang siya. Yeah. Tapos takipan ulit natin para kumulo.